The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. John 8:12. I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my strength, in whom I will trust. My shield and the horn of my salvation, my stronghold. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Psalm 18:1-3. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. For in the time of trouble he shall hide me in his pavilion. In the secret place of his tabernacle he shall hide me. He shall set me high upon a rock. Psalm 27:1-5. For you will light my lamp. The Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop. By my God I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Psalm 18:28-30. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in him, and shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Psalm 37:4-6. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pangandam sa atong kaugalingon by examining our conscience, atong susihon kung ana pa makita mga sala, kay kini mahimong babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo nga mao'y magtutudlo sa kamaturan, dili siya maka-function sa iyang ministry. Kaya naamay nagababag nga mao ang atong mga sala kung anaaman busa. Kung gikinahanglan nimo ang pagsugid niya na, then we have to use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. Kaya ang 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, dili ang pagsugid ang imong giatubang niya na, kundili ang imong
pagtuo, pagdawat kang Ginoo Kristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilom, magandam ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain na usab nga adlaw nga imong dugang sa among kinabuhi. Imo pa kami ilugwayan, buhi pa kami, gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Salamat o Diyos sa imong pagdaka na mo din hining dapita sa makawasapa. Aron kami makapadayon hining among adlaw-adlaw nga bulaton tulumanon nga maong pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios o niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. So padayon kita sa atong gisugutan ato ipadayon diin kita mohunong, so padayon kita. Okay, as a review sa di pa kita padayon, kitang mga magtotoo kinahanglan nga pahinomduman kita sa pulong sa Dios ang atong pagkahiusa na sa Dios pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay, so this is a review again. O kita nadugtong naman kang Ginoo Kristo, kumika niya atong gihimong labing menungdanong decision to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, og mao kadtong nagpanghitabo o nahitabo kanato nitong dawat nato kaniya nga kita gawas nga nahiusan nakita kang Ginoong Kristo pinagi sa pagbautismo Espiritu Santo kanato, kita na tao pag-usab born again. O kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios, gisuluban, gihatagan kita sa kinabuhing walay katapusan, nahimo kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, nahimo kitang anak sa Dios, o kita gideklarar na nga namatarong. We have been declared righteous or justified. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, di na ka na mapanas, hangtod, never to be blotted out. Kana timailhan nga kita kalifikado ng magakinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad sa langit. O gawas pa niya na nahimo na kitang lungsuranon sa langit, tagalangit, Philippians 3:20, o kita automatic nang nasud sa protocol nga plano sa Dios. So mo kini ang nagpangitabo kanato niadtong paghimo nato desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo kay wa may laing paagis kaluwasan. Faith alone in Christ alone raman. Kung himo kag imuha, then wanay lambot ang Dios anak. So sabto nato kana. So kitang mga magtutuo na karon nga niya kita sa panahon, okay? Mga magtutuo na kita dinhi sa panahon, believer in time. O kita gimanduan sa pulong sa Dios nga patubuon ng atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi nya kay niya na lamang pagiha nga kita makakaton sa kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, plano sa Dios, paagi sa Dios, o ana kita magapuyo ni anang atong tukma nga dapit, the right
place for us to stay or to reside. Naginganlan og operational divine dynasphere. O ikaw na sayon naman unsay but pasabot sa dynasphere. Kombinasyon kanas duha ka Grigong pulong dunamis og sphaira. Okay? So divine dynasphere. Dynasphere. Kanang tapo na lang duha nga dunamis og sphaira, nahimo na kanang dynasphere sa pulong nga in English. O kini usa ka matang sa pangunahuna. Kaya ang Kristohanong paagis pagkinabuhi panghuna-huna man. It is a system of thinking, a mental attitude life, ang Christian way of life. Ug daghang mga Kristohanon nga wa pagyud sila makatugkan nini nga mao di ay kini nga it's a mental attitude life. So aniya kita nga gimanduan nga magapuyo kita sa divine dynasphere nga ang tawag ni operational. Kaya ang ihak ni Ginoong Jesucristo samtang din siya sa unang pag-anhin niya, first advent, ang iyang gipuy-an divine dynasphere pod. Apan ang ngan sa iyang dynasphere prototype. Okay? So I hope na klaro na nimo. Prototype divine dynasphere ang iyan ni Ginoong Jesucristo sa pagkabugto gud sa iyang gininhawa o ang iyang gitugyan iyang espiritu dito sa samtang siya nagabitay sa cross. Miingon siya sa iyang amahan, itugyan ko ang akong espiritu diha sa imo mga kamot. Okay, diha dungan gibili niya kining dynasphere. Gibili niya nganhi kanato. O kining atong dynasphere unsay tawag? Operational. Ang iyaha prototype. Ang laing nga nining atong operational divine dynasphere mao kini ang mga uban nga ngalan. The protocol plan of God, love complex, God's power system, the Christian way of life, a believer's royal palace, o unsa, a believer's perfect environment on earth. Mao ni ang pipila ka mga ngalan, laingan ni atong operational divine dynasphere nga papuy-an sa Dios kanato. Kay basta naata magpuyo diha, wala kita'y sala o diha kita makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Plano sa Dios sa atong kinabuhi. His plan for our life. That is the only place where we can fulfill the protocol plan of God. O kita kiniagig pahinomdom nato no nga kitang mga katawan so wa pa ta maluwas. We were in total depravity ato na lang ni generalize tanang sakop sa kaliwatan sa tao are in that state. Total depravity of man. Kay diha bitaw sa Mateo 3:10 ngadto sa 12, as it is written, there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. All have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Nas Mateo 3:10 ngadto sa 12. Diha usab sa Roma 3:23, popular kayong bersikulo, for all have sinned and fall short of the glory of God. Itang tanan. Why na exempted? O niya, tungod kay langkob man kining atong kahimtang sa formula nga kita nahimulag, hingpit nga paghimulag nato gikan sa Dios tungod sa unsa niining formula AOS plus OSN equals spiritual death.
AOS, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang buti pasabot sa spiritual death, unsa? Hingpit, total separation. We are totally separated from God tungod sa atong kahimtang, tungod nining formula. Now, bahin ining old sin nature, nga niya na sa tanang silda sa atong kalawasan, nabitaw sa Roma 7:18 nagingon kini, for I know that in me, that is, in my flesh, din isa kong unod, dwelleth no good thing. Meaning, nothing. Zero. Watay, way anaa dihang maayo. Now, na nga ang Isaiah 53:6 nagingon usab, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. You see? So mo na kahimtang nato. Hangtod nga kita makadungog sa may balita sa kaluwasan ug atong dawat ang maong stimulus. Ang stimulus sa Dios mao nga tumuo ka kang Ginoong Hesus so ikaw maluwas. Meaning, ikaw balik ngadto sa imong relasyon ngadto sa Dios by believing in Christ. Kay mao manay mechanics nga iyang giandam sa Dios alang sa atong kanang kaluwasan. So, mao na nga kita karon nga mga magtotoo na manduan kita sa iyang pulong kanunay nga we should know as believers now, we should know how to distinguish the essentials and non-essentials in our spiritual life. So ikaw nagkasabot na kung sa ibot pasabot niini nga kinahanglan atong hatagan og hustong kanang pasiuna ang pulong sa Dios. This should be number one in our scale of values. There is no substitute to the Word of God for a believer. Alang kanatong mga magtotoo, this is our life. The Word of God is our life. Without the Word of God in our life, man, magkinabuhi kitang miserable, makaluluoy, o alaot. Wala gyud pagkaluna sa plano sa Dios. Kaya man tayo pulong niya. You see? So this is the key. The true key in life sa kinabuhi. If you want to live a life with meaning, purpose, and definition, hatagi o pasiuna ang pulong sa Dios. Unhagyod. It should be number one sa imong kinabuhi. Kaya unsa atong prinsipyong gibarugan? Whatever is your attitude towards the study of the Word of God is the true attitude nimo ngadto sa Dios. Whatever is your attitude towards the Word of God is actually your attitude towards God. Therefore, magtuon kita siyang pulong adlaw-adlaw aron kita kanang distinguish the essentials from the non-essentials sa atong pagkinabuhi. Mao ni karon nga kanang tuki nato kining bahina kay may kalabutan kini ining atong pagtulunan nga how to be a winner in this life and in the next. Now, so kinahanglan hinumduman nato nga kita nagakinabuhi niining panahon sa simbahan. We are living in the church age period. O kini yung tawag nato nining maong age, nining panahon. Panahon sa angay-angay nga mga kahigayunan,
mga privileges o angay-angay usab nga mga opportunities. See, this is the age of equal privileges and equal opportunities. Now, of course, ato magitun-an nga kitang mga magtotoo giandama naman sa Dios og mga kabilin o mga panulundon dito sa langit. Okay? A loser believer, of course. Kinsa man yung mga loser believer? Well, of course, there are two kinds of believers. Hinumdum ka ba? Duha lang ka klaseng mga magtotoo. Winner believers o loser believers. Kinsa man yung mga winner believers? Kini mga magtotoo ni nga nagapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan who are advancing in the spiritual life, pinagi sa unsa? Pinagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Consistently, persistently. And a believer who continues to saturate his mind with the Word of God. Pulihan na ng iyang mga tawhan ng mga pangunahuna sa mga pangunahuna sa Dios. Kay ang pangunahuna sa Dios way makalabaw. Dili makalabaw ang mga tawhan ng pangunahuna. Isaiah 55:8 and 9 unsa gisulti sa Dios. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways. My ways are not your ways, and my thoughts not your thoughts. You see? So mo na nga, of course, 1 Corinthians 2:16 nagahisgot ka na nga ang pulong sa Dios may huna ni Ginoong Hesukristo. Just imagine, huna ni Ginoong Hesukristo, huna sa Dios. Mo na imong gamiton sa paghuna-huna. Ang resulta, buluhaton o divine production. You see, iyaha ka na sa Dios. Umora ka na ang magantihan nga matang sa mga mayong binuhatan. Dili itong mga tawhanon. Kaya lagi tandi ka nagunsa. Kahoy, kugon, dagami. Niya sa Korinto ka na. Apan kon ikaw nagabuhat og maayo, ginamit ang pulong sa Dios nga mga pangunahuna sa Dios, then ang resulta niya ng mayong buhat unsa Dios nun nga mga mayong buhat nga mao lamang kini maong matang sa mayong binuhatan nga magantihan. The only good production that is rewardable. O kana ihatag na ng mga reward, mga ganti, mga korona o mga purong-purong, mga ganti, awards, rewards, tanan human gyud sa evaluation time. Human sa rapture. Okay? So, diya sa Roma 8:16 kanto 17 usab nag-ingon kana nga the Holy Spirit is very important sa kinabuhi sa magtotoo. Otherwise, kanang maong magtotoo would not experience God's power. Mao ni nga anharata maka panag-iya niya ng gahom sa Dios sa diha nga ana ay Espiritu Santo nga unsa nagadumala sa atong kinabuhi, dili ang atong unod. So kita kay mga magtotoo naman, mga anak sa Dios, itawag kita sa pulong sa Dios, sa original nga pulong teknon. Unsay ibut pa sa teknon? Trained, disciplined, guided by God only. If God, the Holy Spirit, works in the believer's life. You see? Now, may laing magtutudlos kamaturan ng Espiritu Santo raman. So, ang mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8, nag-ingon, you will receive power when the Holy Spirit comes on you. Kanus aman mo, come on us, ang Espiritu Santo, sa diha nga kanang
atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa pag sugid sa mga sala nga atong nabuhat. Magamay ba na o madako ba ng sala? Kung ato nang isugid ngadto sa tubangan sa Dios, then kasaligan o matinumanon ang Diyos nga mopasaylo niya na. 1 John 1:9. So, diha sa human natos pagsugid, diha malimpyuhan kita o unsa, mahibalik kita sa pakigambitay sa Dios. We are restored. Our fellowship with God is restored. And then that is the gigamit na itong 1 John 1:9 nga recovery technique. O nagitawag na itong recovery technique. So diha human na to. Gamita ka ng maong prinsipyo, 1 John 1:9, then we receive God, the Holy Spirit's power. And then, makapadayon ta sa pagtuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. And then we experience life beyond gnosis. Kaya nga itong gigamit nga mga pulong sa Diyos, di naman gnosis, kundi epinosis. Nagkasabot na baka kung sa ibot pasabot sa gnosis o epinosis. Ang gnosis, Grigo nga pulong, gnosis, Gnosis, gnosis. Kanang academic knowledge ra kana. Tinawahanon ra ng pagkanabot, pagsabot, kahibalo. You see? So, parihara na sa atong nakatunan nga mga kahibalo gikan sa mga eskwelahan, universidad, dili na magamit sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Until and unless atong tuuhan kanang mga pulong sa Dios nga atong gitunan, atong kanang sabton, atong kanang katunan, atong tuuhan, ug ato na karon nga magamit kay galingon naman na sa Espiritu Santo, metabolize. Mula na ako gagamit nga pulong nga binisaya, galingon, galing. Kay ako munang gitandi sa paggaling sa atong mga physical nga pagkaon, okay? Ako nang ibalikon kuno pagpa-tinaw nimo. Kanibang gitawag og metabolism. Okay? Kining metabolism gikan as pulong kanang meta. Okay, meta means change. Pag-usab, meta, like metaphysics, unsa parang ubang mga metabolism, mo kana no? Okay. Inigkaon nato. Inigkaon nato mutangka ta diha sa ato gintang labisa na may gibutang diha mga pagkaon na tingali utan, karne, isda, sagol. Okay? Nanay gisagol ng mga utanon diha. Sumukuha tag kutsara og tinidor aron sa pagsugod sa pagkaon. Sumupili tag unsay ato angayan. So ato kanang ibutang sa atong baba. Gusto? Pagbutang nato sa baba ang atong volition, kabubuton, mangutana. Pagbutang nato sa atong baba ang pagkaon, mangutana imong kabubuton, imo ba nang usapon o di? So, ang imong kabubuton mutubag either dili o oo. So, pag ingon nimo og dili na ko usapon, okay, wani mo usapa. Narapabilin di sa mong baba. Why may tabo? Whereas, kung imo na ka ng usapon, mo yung usapon ako, mag-usap nimo kay imo magigamit imong kabuton nga positibo ka. Yung kaon na ka, imo nang giusap. O karon, human nimo giusap, mangutanan na pag-usob ang imong kabubuton. Imo ba nang tunlon o di? You see? Magsige pangutana imong kabubuton. Nakita nimo ang kanang lihok sa kabubuton nato? Kitang tanan.
na kabubuton, hinatag po na sa Dios. Nagkaron, sige pangutanang kabubuton, imo nang giton, o tingaling uban wa, ilang gikusipad, sakto ba ng Binisaya? Ilang gikusipad, kanigon mga kinaraan na nga itong gigamit ng mga pinulungan o yung luwa. Okay. Mga lanay common. So, ay nahitabo. Whereas, ikaw kung mo yun kag, ang tunlon, pag tuni mo, okay, asa man musod ang imong giton. Natural, muhog diya sa imong tilaok, tutunlan, o muhagbong dito sa imong unsa istomago. Osto? So inigkahog na niya tong tanan nga imong usap o imong giton. Then kana mukalat na sa imong nagkalaing silda sa imong kalawasan. It will spread. Okay? Og di na nimo makita ang kanang karning baboy ba, karning manok ba, o unsa pa diha, mga utanon, wa na, di na mo makita kay gigaling. Na mao na akong gamit ng pulong nga gigaling. Nagaling na. Na ang pangutana, kinsa may kanang disenyo nining tanan. Ining process ba? Kinsa man? Ang Diyos man ang nagdisenyo nini, iyang gi-design kining tanan, kining processing, metabolism mo na giingog metabolism, change na, nausob na. So, kadto nagahatag na nimong kusog sa imong kalawasan. Kay it becomes energy diha sa imong lawas. Nawato ning itandi, ikumparar sa espirituhanon nga, in the spiritual realm. Okay? Magtuon tas pulong sa Dios. Inigtuon na tos pulong sa Dios. Okay? Pinagi sa atong pastor magtutudlo, nga may gasa sa pagtudlo. Hinataga na sa Dios og spiritual gift of teaching. Okay? So karon naminaw ka sa iyang itudlo, o musod sa imong kanang imong dunggan, mo nagsuod diri sa imong left ear, o anara kanimo imo bang kanang ibalhin ngadto sa right ear, sa imong right hearing, o diha sa suod sa atong pagkatao ana ay utok. Gusto? Naatay utok. O kining atong utok, mo na ang nagahuna-huna. Gusto? Nakaron, kining atong una-una, gibahin po duha. Wa nga bahin, o tuo nga bahin. Ang wa nga bahin, mao kanay tigdungog, tigsabot. Okay? Mao na iyang funksyon, mao na iyang papel. Ang wa, tigdungog, tigpaminaw, tigsabot. Okay? O tigkaton. Okay. Gidugangan lang na ito naglaing pulong. Karon, kung kutob diha sa imong pagdungog, pagpaminaw, pagsabot, pagkaton, uway mahitabo. Yan ang imong nagatunan. Mao na gitawag natong gnosis doctrine. Ang gnosis doctrine ato laning in English, ang in English nining gnosis doctrine, academic knowledge. Academic. Sama ra na sa atong nahibawan diha sa gitudlo sa atong mga maestro, maestra diha sa kolehiyo, sa universidad, diin ka man mo eskwela. Kana alang sa mga tawhanon nga pagpanabot o pagkaton. You see, why kalabutan kana sa espirituhanong kanang
in the spiritual realm. It has no bearing. It has no value to the spiritual life. Bisan todo ang imong gikatunan pulong sa Dios. Pantay. Importante kay na. Pulong sa Dios imong nakatunan, nasabtan, gipatalinghugan, gidungog, apan wa man nimo tuohi na mao ni ang Yahweh sa tanan. Kundi parihara ko nagikumparar na to na sa imong kanang pagtuon sa imong gikaon sa as compared to the physical food that we eat. If you don't swallow what you have kanang chewed, imong giusap, kundi nimo natunlon, why may tabo? Yan itong pagkauna kay di man nimo, wa man nimo tunla. Why may tabo sa imong lawas? Kutob na sa unsa, imong iluwa ba o ikusipad, ora na. Why it has no bearing sa imong kanang paggamit niya na. The more sa bahin na sa spiritual realm, spirituhanon nga bahin, wa man nimo tuuhi. Mo nagikumparar na to. Wa man nimo tuuhi, therefore magpabilin ka ng academic knowledge, gnosis, doctrine. Why kalabutan ka na sa spiritualong kinabuhi. Now, karon, kung moingon ka, akong tuuhan, mutuo ko, ini akong nakatunan, nasabtan, nadungog, akong tuuhan, nga kini gikan sa Dios, pulong ni niya, gikan gyud sa iyang hunahuna iyang baba. Now, diha, pag ingon gyud nimo mutuo ka, karon molihok ng Espiritu Santo. Mulihok siya sa iyang ministry, teaching ministry of God the Holy Spirit. Mo pasabot pag yung klaro, tataw, tinaw, yan ang imong nasabtan, nagkatunan. Mo paklaro ka na, make it real yun. Diha nimo, o karon kay maunay process nga gitawag na to metabolism or kanang metabolize. You see, ang doktrina ng imong nakatunan na dunggan, sabtan, imong gituuhan kana gi-metabolize na nasa Espiritu Santo. Siya ra ang maka-metabolize, dili ikaw, dili kita. What a function iguratang mo unsa pahimos sa grasya sa pagkaton, pagdungog, pagsabot o ang Yahweh lagi ning tanan nga imong tuuhan. Sa pagtuon nimo niya na God the Holy Spirit fulfills His function in His teaching ministry o kana mauna nay may kalabutan na may kanang it has its bearing, it has its value, validity sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Kay imo naman ang magamit. You see, once a doctrine is metabolized, that is already usable in your Christian life. Kay imo naman ang gamiton. Now, karon kung bahay na po sa paggamit, kundi po di mo gamiton, you see, ang kabubuton mangutanan na po imo ba nang gamiton? Kanang imong nakatunan o imong gituuhan, imo ba nang gamiton? You see, kanunay yung lihok ang atong kabubuton. Na kung mayong di, o man imo pa'y musli, ang grasya man na sa Diyos. Why kagamitan? Why ipikto sa imong espirituanong pagkinabuhi? Whereas kung imong tuuhan, na diha na, ang laing kana diferensya na. Ikaw, maunsa. Ang mo na ang pagtubo diha sa imong kalag.
Mao kanay agig tuman sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon. Pinagi sa pagtuon, katon, pagtuo, o paggamit sa atong adlawng panginabuhi. Kini atong gipangtun-an. Kung dili nimo na tuuhan, dili na mamitabulhize. Why kanang validity sa imong spiritual life? Unya kung imong gituoan na, apan wa nimo gamita, wa gyapon kapusalanan. You see? So mao kana nga unsa ka may danon kini mga puntuha ingon nga mga Kristiyanon. Makita nimo. The Christian life is not a joke. It's a serious matter. And in fact, God is dead serious to His Word. Mao nang kining atong gibuhat, igo lang kitang nagasunod, nagapaymulos sa grasya sa Dios. Kasabot ka? So, experience life beyond gnosis na karon. Mo na akong giingon nimo. Beyond. Labaw pa sa gnosis. Kaya ang gnosis, academic knowledge. Okay. Ang epignosis, kanigong word ka epignosis, E-P-I-G-N-O-S-I-S, epignosis. Ang bot pa sa buting epi, over and above. Labaw pa sa gnosis, labaw pa sa imong kay balo. Unsa may mas labaw sa kay balo? Sa Binisaya, kaalam. Mao na ang diferensya. Nga atong gitunan nga mga pulong sa Dios mahimong kaalam. You see, wisdom, Sophia. Ano na mahimong atong gamiton sa adlaw na itong panginabuhi ingon nga mga Kristohanon. Now, okay. Mo kanang rewind tagamay may tungod ni karon nga kaluwasan. Okay, you see, ang kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, minimum ra kana. Gusto? Ato naman ang itukbil pod kagahapon. Minimum ra kanang kaluwasan nga itong nadawat, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Minimum ra na. But beyond salvation, labaw pa, lampas pa sa kaluwasan, mo na ang maximum tungod sa mga dagko na nga mga kahimanan, great assets nga i-provide na sa Dios kanato. You see, mo na maximum. Humanta maluwas. So, now mo na nga kung ang usa ka magtutuo nga wala consistently and persistently studying God's Word, wa siya paglahutay, dili malahutayon, masigihon, makanunayon, makugihon, then wala siya ingnon ta fulfillment sa iyang pagkakristohanon. You see, mo na nga di gihapon siya makasabot sa kinabuhi. See, kaya wa man niya sigihi ang pagkat-on, paghimog kaalam sa pulo sa Dios nga iyang nakatunan, iyang nasabtan, iyang natunan, iyang nakatunan. You see, of course, mga luwas man ta, buot sa Dios nga kita magatubo aron sa ingon niya na magkinabuhi ta niining kanang madinaugon nga kinabuhi ang Kristohanon. So, aron atong madawat ng mga escrow blessings sa Dios while niya patadinhin ining kalibutan na. You see, kabubuton sa Dios nga makadawat kita, makapanag-iya kita, makaangkon kita niya nang iyang giandam nga escrow blessings in time.
Kay kanang inigdawat na nimo niya na gumikan sa imong pagtuman sa mga kanang tulumanon, mga requirements, inigbiya na to ning kalibutan na didto sa eternidad, didto sa langit uban sa Dios. Bugtian, well, I think that's the murag di na to na ma-apply ka ng word nga bugti. Tuwa pa'y naghuwat nga mas dagko pa nga mga escrow blessings dito sa eternidad. Sabtag na. Dito mo gamit sa pulong bugti. Ang buta-sabot nining parlayed. Dugangan pa ang imong nadawat din sa kalibutan. Tuwa pa'y mas labaw pa dito. Kung ang grabe kay kanang imong pahimuslan nga mga escrow blessings in eternity, this naragod na sa pulong eternity. How long is eternity? Eternity has no limit. Eternity, God. Eternity is forever. Ang tod na nasa kangturan nimo. Enjoy pahimos niya na kung wa ka magatuman din hining yuta karon atong gipuy-an nga gidumala ni Satanas, kung wa ta magpahimos sa grasya sa Dios, then mo na usahay mo ingon ta nga mo kasabot ni akong kinabuhi bisag Kristohano nako. Of course, kay wa man ka maglahutay sa imong spiritual momentum. Naragod na sa pulong momentum. Kung pasabot ni momentum, pagbuylo. See? Buyluhan na to ang atong kinabuhi, advancing ngadto sa unahan, dili kay mo atras, dili padayon sa pagsibog ngadto sa unahan. So kita nga mga anak naman sa Dios, naatay inheritance nga giandam na sa Dios dito sa langit. But okay, we believers are Christ inheritance. Kita inheritance ta ni Ginoong Jesucristo. But we are joint heirs of Christ. Joint heirs. Nga masig manununod kita uban ni Ginoong Jesucristo. So we are to accomplish the requirements to receive our escrow blessings here and in the next life. So mo na nga kita, we are either losers or winners in this life and the next life. You see? So, kung sa atong gibuhat, gituman din sa yuta, nga mga Diyos nun, nga mga maing binuhatan, ana ay ganti nga paluyo ni ana ang escrow blessings. O lagi, tuwa pa'y mas dagko pa dito sa eternidad. Mao nga, it's a matter of choice. Naragyon na nato. You see, ibalik-balik na to ni kay aron di gyud nini makalimtan nga. Unsa kami nung danon din nga atong kinabuhi karon hindi phase 2 of God's protocol plan. Kay di man nga kining atong mga mayong binuhatan din will be evaluated right after the rapture. 1 Corinthians 3:12-13, this is talking about evaluation time for believers. Now, ang Griego nga pulong nini is dokimadzo. Dokimadzo is to evaluate. Sa Binisaya, ato ninggi tanaw sa diksionaryong Binisaya o in English nga ang to evaluate means to kanang pagtasal. Mao na Binisaya sa evaluation, pagtasal. Now, so di man because of our volition, we can either be a winner or a loser. It's a matter of choice. Thus, it is important for a believer
to be saturated with the Word of God in his mind. Aron kini mahimong kaalam, Sophia sa Grigong pulong. Remember to take in the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kay lagi nigadto nato sa langit, Roma 14:12 nagingon, we shall all give an account to God. Manubag kita kanang during the evaluation time. Okay? In the evaluation time, Christ will ask, manutana ka na to, did you imitate me while you were in the world? Imo ba akong gisundog? Now, dito lagi sa kanang Bema seat, the great kanang unsay laingan ini, judgment seat of Christ. Okay? Na ay mga uwaw nga mga kaigsunan na ito mga Kristiyanon. 1 John 2:28, there is shame nga samtang mag-atubang kini sila kang Ginoong Kristo kon sila mga pildiro. When they face the Lord Jesus Christ, they are kind of ashamed. Okay? There is shame when they face the Lord Jesus Christ. Kay sila mga pildiro man, mga losers man. So, do not underestimate Bible doctrine, because that's the only way that the Lord Jesus Christ can abide in us. Nga maklaro, matataw, matinaw, tinuod yun si Ginoong Kristo. Kay kung kita mapakya sa pagtuman sa protocol nga plano sa Diyos atong kinabuhi, God is going to punish us. Divine discipline. Muna itong isgutan kagahapon sab. But every believer's salvation is always intact. Intact na yun na. Di na yun na wagtang. Even though we are losers. Muna na akong konsuelo. Apan, miserable lang yapon ka sa imong kinabuhi. Kay di na naman lagi matangtang imong kaluwasan. Luwas ka na. Apan imong kinabuhi din miserable. So, muna nga latuson ka sa Diyos. God is going to discipline you because you are a child of God. Remember, God's sovereignty and the free will of man always coexist. Mag-uban yun na. Ang mga ganti sa mga magtutuong mga pildiro, ang ilang mga ganti nga escrow blessings in eternity, kani are on deposit as a memorial. Handumanan na lang for lost opportunities while din pa sila sa kalibutan. So, a believer's life in time, kinahanglan siya mo execute sa plano sa Diyos. Kay dito sa eternidad, wa na may execution. Di naman kamo unsa. 2 months plano kay nahuman naman. Kasabot ka. So mo na nga ang Diyos, buot nga kita mga magtutuo, mahimong mananaog dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Aron dito sa ikatulong bahin, phase 3, na magapahimulos na kita sa mga ganti sa Diyos, mga inheritance nga itong pahimuslan hangtod sa kahangturan. Now, mao ni mga punto nga itong gidani mo. Itong ipadayon ugma. Okay? Dini lang una kita kutob karong adlaw, ug atong gipanginaot nga nakakat-on po ka og dugang pagyong kamatuoran. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ining laing higayon sa among pagkigambitay sa imong mga pulong. Salamat ninyo Dios, naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi.
Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga mando, imong mga sugo, ug sa imong mga saad. Ikaw matinumanon man. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.